everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ania ang pipinalang kayugdo ning atong sugilanon. Katapusan kada ugat. Mao ba ka ng bataang nga imong gikugo, sir? Oh, mao kini siya. Anak ni Berting Cobra. Ambi ko no, sir, be. Patanawa ko, sir. Mia, tanawa pag-ayo. Ginoo ka? Ay, pastilan. Dudong, anak ka di ay ni Berting Cobra. Siya ang anak sa tao nga ni Puyo Sabay. Siya di ay si Berting Cobra. Manam. Mao ka ni og mao kini si Dudong RJ. Di gyud mahitabo nga masayop ko. Mao gyud kini si Dudong RJ. Manang, siguro kang RJ ang iyang pangalan? Ay, nakasiguro kaayo. Kay maumang ka tawag sa iyang tatay, Dodong RJ. Nakasuwat man gani sa lampin ni ining bataa. Ang iyang lampin may siprang Dodong RJ. Tinuod ka na, manang... O binsyada ang akong pangan. Dugay bang nakapuyo sila sa imong bahay? Ay, di man kaayo dugay. O gani, sa dihang nibiya na sila. Kagadihang sayo sa kadlawon, mga 4:00 sa sayong buntag. Na namilit ang amahan aning bata. Og ni pasalig, nga mo palik. Kay dihang niyo man ko nga palik unya mo ha, kay mingawon ko sa bata. Di ay ba? Manang Hovensya? Pero, unsa ba di ay oy? Siya man di ay ang wanted nga Berting Cobra. Ang kaaway sa katilingban. Manang, Maayo kay dadakpan ni mo, sir. Ikaw yun di ay ang nakadakop. Hero ka yun, sir. Ako? Hero? Ay, sir. Hero ka kay nadakpan man nimo ang leader sa sindikato. Hero? Kinsa ba'y magtuo, oy, nga siya ba di ay ang usa sa labing ngilngig nga Berting Cobra? Nga ako man siyang nakauban, mura magtili makabuak og baso. Manang, Hilabihang buutana. Pisan og bati siyag naong, kay dagan mang uwat ang iyang naong. Pero, pisan sa kabati sa iyang naong, pero manggihatagon, matinahuron, di gyud daw, og dili po dilabtanon. Manang Vincia, Makamatuod ko, anak, day. Nakasaksi gid ko sa iyang kabuutan. Siya manggani ang magtukaw sa bata. Kay matod pa niya, kibiyaan sa inahan ng ilang anak. Magpuwaw taon to siya nga mag-apong sa bata. Labi na sa higayon niya masakit si Dodong RJ. Na magpuwaw yung taon to, maluoy kung magtanaw niya. nihilak manang... Ay, nihilak in taon. Kaanugo ni mo dong na ang imong amahan, leader di ay sa sindikato. Dautan ang imong amahan dong, Berting Cobra. Oh, dautan si Berting Cobra. Apan dili, dautan si Herbert Kondo, manang. Aha? Herbert Kondo? O, kinsa man ka ng Herbert Kondo, Sir Poles? Si Herbert Kondo. Mao ang pinakabuotang tao para nako. Dinhi sa kalibutan. Aha? Ay, yun na, God. Wa yung kong kasabot. Nganong dunay Herbert Kondo? tungod kay si Berting Cobra,
ug si Herbert Condo. Usa ra man ang konbensya. Unsa? Ay, naglibog yun ko. Pasabta ko no kog maayo. Paminaw man ang hubinsya. Ingon anin eh. Ayaw dito. Oh, sir. Unsay status. Padayan pag-iatiman sa mga doktor, sir. Gusto ko bulantaw kaniya. Dali, sir. Si Archer. Huwag ho nung kaguol, sir. Nagsigihilak. Mao ba? Sakit po, sir, oy. Dili lalim. Nga ang taong leader sa sindikato, ug atong kaaway, mabaday ang iyang igsuon. May sakit ang balaod. Apan balaod kayo, Yamid. May punto si sir. Huwag hunong ang pagatiman sa mga doktor kang Berting Cobra. Mabuhi pa ka siya, sir? Ang ginawa rin na hibaw, anak Yamid. May anak na ba taon? Ug ang inahan sa bata, napatay sa encounter. Masakit man. Aban, sagbot sila sa katiling pan. Mibati na sa kuskahimtang ni Archie. Sahi pa bagod. Murag dili katuhuan ba? Nga ang nahimong kaaway, maura de ang niya isuon. Pero sigon siya say nga nabati na ko, sir. Pinangga de kay siya sa iyang maguwang. Pait ho naon, sir. Kung doon sa imong itanong Yamito, mausab ka na ang imong anihon. Kung nagpakabuhi ka sa dinautan, kung ikaw nakautang o kinabuhi usab ang ibayad. Sir, Nakasabot ko si Bati ni Archie. bisan ako, sir. Asa siya, Oh, ariw na ko, sir. Pahibaw na ko nga niya ka. palihok at tuwa. Bay, ang imong kauban nga pulis. Oh, Liamido. Bro, nasa iyo, sir. Oh, di ay ba? Tuwa. Naglantaw ka Berting Cobra. Ngagiatiban sa mga doktor. Bro, ay palabi. Ligo na imong kaugalingon. Kung mahimo pa lang, ako'y mo puli sa iyang dapit. Bro, Kung mahimo pa lang, nga ibali rin ako ang iyang samad. Andam ko, maluwas lang siya. nakasabot ko, bro. Nakasabot ko. Bitang tibalasan ako. Gas kadaghan na to. Ngano pa nga ako'y nakapusil niya. Tawag sa katungdanan, bro. Siya, bro. Siya si Manoy Herbert. Mawihinungdan nga nakatapos ko sa ako pag-eskwela. Siya mawin nagasto na ako aron ko mulampos. O magkasulob o uniforme isip o sa katinugyanan sa balaod. O siya ang nanalipod ako. Gikan sa mga taong gustong mapasakit o muhunos sa akong kinabuhi. Katong kipusil ko dito sa paggawas nako sa merkado. Kinsang nakapusil sa tao, kag gusto mo patay nako. Siya, si Manoy Herbert, alias Berting Cobra. Ganong nagkaunay mo? Wa pa di mo magkailhanay? Nausab ang iyang panagway. Ang iyang naong, dili na maong ang kanhi kong maguwang. Nga dugay naming nagkalagyo. Pero kung nakaila man siya nimo, siya ang nakaluwas nimo.
Ngano sa diyang gigukod di mo siya? Wa ba na siya magpailan ni mo? Base sa report, mibunot siya siyang armas o mag-draw ni mo. Tinuod ka na. Siya ang nakauna sa pagbunot si armas. Apan, wa siya makapabuto. Ako ang nakapabuto sa akong armas. Malasa. Natumba siya. Nag-agas ang dugo gikan siyang samad. Ug dito, hinihinay ko siyang nailhan tungod siyang gipanulti diri nako. Bro, Buutan kayo na si Kuya Hilbert Block. maulig unta. Pero ang nakadimalas, kay nagkaunay pag mo managsuon. Gusto kong sumpayan pa ang iyang kinabuhi, bro. Gusto ko. Pastilan, siyag yun. Siyag yun ang dito sa bay. Manang, Pagkawa ko magdahom, oy. Nga siya pa di ay si Berting Cobra. siya manang. Og, igsuon siya sa kumpana. Si RJ. Ginoo ko. Maguwang siya ni RJ. Ang pulis lagi katong naghilak. Manghudi ay siya ni Berting Cobra. O manang Vincia. Pastilan. Nagkaunay ang managsuon. Pagkapait, kung mamatay ka na si Berting Cobra. Dili lang unta in taon manang. Mabuhi lang unta siya. Archie, Sir, kung mabuhi lang si Manoy, bisag butabang pa kog silbi sa prisuhan. Ang importante, nga mubaos ko, singhim kaayo di rin ako. Pait kayo muna-unaon, sir. Nga mahimo kong kriminal sa akong iksuon. Siya ang hinungdan nga nahimo kong tinugyanan sa balaod. Siya ang hinungdan nga nasuod ko sa kwerpo ug nakagunit og armas. Ug ang armas nga akong nagunitan maupa ang miunay niya. why amahan? Why iksun? Why pariente sa balaod, Archie? Ang doktor na nagkatiman sa kungkong. Diha ka na, sir. Doktor? Dok? Kumusta ang kaimtang sa akong magawang? Sa akong manoy? Luwas na ba siya, doktor? Dok, tubag ako. Luwas na ba ang akong magawang? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.